tatay na po ano na. Ano na? Ay na. O ano na? Hindi eh. Bay, nasi balong bay atong sungugon bay. Sige bay, atong pibaon nga bayot yan tatay. Sige, sugar eh. O, pangandoy siyang kinabuhi. Balit pa yung lublak na may balay. Sige lang, mawara na mong lingaw. Hello, bis mong papabayot. Ha? Bayot ako tatay. Bago mo ng liog ni mo noon. Ha? Di ka mo to bayot ang tatay. Antay na tamang makitaan mo. Bayot ka tatay. Bayot ka. Balik ni mo to eh. Bago ni ko ng liog niyo. Bantay na mo. Bay, ano bay? Bay, nausulti mo ba ya? Ay, nagkalain bay. Nabalita ng gudri sa atong lugar bay nga bayot ko ni mong tatay. Bay, ano pag nagstorya bay? Pataka man lang mo. Umo kay bawa masakitan sago. Pag amigo, bisa pag amigo ta ninyo, sumbago na kita mo lagi. Ano day? Malito mo? Patay ka tulata. Maon po na akong nadunggan sa mga marites good bay. Di nga tinuod. Tuo mga anay. Kamaldito na akong tatay. Maura to ba? Di bay. Ay mo batakag istorya ba? Kay may bawa niya ako nagstorya na bay. Putlan niyo ako tilag tagod-tagoron ako. Ay may panabiyap. Atay ning taga mo ay. Taka magstorya. Bantay lang ito nagstorya. Ako rin mong tanong sa tatay lang ko sa tinuod yung murag lain man lang istorya. Tay! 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 Sumanap! Saan na ni Moray? Ikaw uwaw, tika kamahana ka! Ganam din nak! Ayaw na kong tawag kang anak! Ikaw uwaw, tika! Ha? Ganam man lagi! Nakabati kong istorya sa eskina! Bayot ko ka! Di na ikaw tatay! Di na dyan ikaw tatay! Ala sige! Ay na kong tawag ang tatay ha! Ha? Kung di ka tagong tatay! Unsa man ka? Bumbuwang mo na gaday! Hindi. Nanay na kunin mo! Dili pa ka na ng pagkay tatay! Ng pagkay nanay! Ang kamahana ka! Noon natin lang yun! Bayot ka! Diba? Ngayon kayo mong tatay, may mong nanay!